everybody, John Anax here. Natakaroon diri sa Mega Don Quixote. Sa pinganan diri chocolate. Atong sudon guys, mag-budget ta karon ng 40,000 yen. Kay atong isud sa package. Let's go. Kung ano siya ang Don Quixote. Kung tagapilian nga mga baligya, chocolates, ay mga bag, mga barato ra diri. Mga kitchen utensils, nasa diri chocolates guys, atong isud sa package. Nasa diri mga bags. Pamabae lang. Gimbal eh. Tumita gini akong cameraman eh. Gimbal ba? Tagan ka gift ron boss kay nag-cameraman man karon, tagan ka gift ron. Di ba? Sa mga nangitag malita na diri. Medyo gamay lang size niya, pambata. Wala din nagkuhay diri. Kung din nagkuhay 8,000, 8,990. Mga pila ni sa boss? Pilipinas, convert. Almost 4,000. 4,000 no? Sa mga branded. May- Ilam sa ni siya? Ah, gamay ro kini North Face kini ro. 3,990. Yen na siya. Ina ko na kay maganahan boss. Imong ihatag na. Ako hatag mo. Imong heart. What the Nga. May balance. Tapos may pang last price. Boss, ato ding shout out di boss ang nagtanaw karon sa Saudi. Si Juan, si akong kaliwat na siya si Bruce. Bruce Tumaudus. So, pwede sa mo maka-subscribe sa iyang channel. So, Bruce 87. Basta ako lang ibutang ang link sa description niya. Kindly subscribe to his channel. Na champion dito boss, kinamo. $5,000 no? 5,000. Sa depende na sa klase sa kuan man, jacket but okay, naman po jacket na kuan. Basing pangit ko duguan yang common na kayo. Ari, chocolate ang tira dahon ako. Chocolate ba yung kang toyo ko? Chocolate ang Gimbal na akong kamot man. Kasi gigsukod na pa dito sa akong lugar man. Oh. Steady na kayo akong kamot. Mga tanah tag staff room kay naging kuan naging tuig. Naging tuig naman to naka-shopping mid dere. So nakalimot ko asa dapita. Mga tanah ta guys, ali guys, mga tanah ta. Magna diri boss. Stop. So kung ganahan mo mga pan guys, na diri 99 oh. 99 for 45 pesos. Mane yung mong boss. Mane mong boss. Boss, minasay. Sensei, kamera dahil dyan eh. Dahil dyan natin. Oo. Sensei, nande, kuway. Sagaran din mga maligya din kay mga chichirya. Daghang klase ni pang package, na pang snacks, na ka sa pangpulutan. Diba? Napoy ka ng lang ka ng pang umiyagi lang. Napod. Burakan. 237. Medyo mahal no, medyo pricey siya. So, Toblerone. Kulo naman lang. Gamay raman siya boss no? Napay ko ano ka na sa tublero na Pero mo? ako. Ah. 1,280 ni siya. Kini siya kay 1,100. Mo ba? Dili ni ihatag ni sa akong ano, kalalad ko. Malagi. Jam, kay bawa na ka kasi ni padong jam. Silingan. Kay pare pakanon ako sa pare. Ano ba boss? Mo ba di ako napalit boss? Okay rin ni boss.
Nakita na ano yun. Hapit na na maglapad. Basta lang, kuan, Para lang sa para sa minahal. akong minahal sa akong kinabuhi. Sunate ko na eh. Mada sa kunay na eh. Mada sa kunay. Hi. Ah, iyo. Hi. Wah, umidito. Ano ko na eh, sindi eh. Arigato. Sindi. Almond, dan sila macadamia ang gipangita. Abang kan. Paborito sa abang mga mga chocolate lovers. Macadamia guys, ang ato ng birahan guys. Daghan na ako nga naman. Nasa kong box. Wa mo lang napadala kay bay kwarta. Atong birahan na guys, macadamia guys. So macadamia Kaniyo, isa ka set dito. 177 ang usahan niya no. Oh. Kinanglan sa tago sa kakuan boss. Hmm. Kinanglan pa tago sa Cart. cart. Yes. Ato ni. Braksang, unsa ba? Senggoy. Takso madales. Zikin, aron eh. Zikin. Ah, Zekin plus rara kako. Ko rin plus rara kako. Macadamia mitsu. Mana yang mau sensei? Mau libre karon daw? Wati kara ano, yaki ni ko na. Mang libre ni siya ron kuan kanang itulyukan si kuan ko. Unsa pa man boss? Unsa pa may ka-suggest mo ni boss? Kapang package boss. Dire tanaw dire boss. Kanin siya mudagan na ni siya o mga almost lapad. Kini silang tanan lang. Oh, kaya ako. Okay, ngita pa ta. So magkina lang pa ta og. Sige boss. Almost. Pwede rin mag-ugisa ra kay pwede rin ko kanin. Nalain magkuan boss, nilay ka ng flavor. Kani chocolate to. Kansi. Ayan yun. Kaning gana Oh, nagakuha na. gana di. Ito. Gana. Ha? Mahal na gana. Mo mo? Bali. Kay kuan ko tong ginom na ko. Utsa ni? Dili kapit. So far guys, sa 30 minutes na muna pag suroy-suroy, mapa niya akong nakuha. Boli napalit ni Sige, ini boss, 38 ang usa. Pila ka boss? 6, 8, 10. Daghan na rin sa huli boss. Daghan na rin boss. Mahal siya boss nung kiskat boss na boss. Oh, boss. ay Sakura ang flavor? di Sakura ang kuan ba edition niya. Iba kay kuan changing ba ilang kuan. Sa pa-counter na natin eh. Counter sana after nga na ma kuan na. Balik na nata kung napay sobra. Pa-counter na karon guys. Awas na mga pinalit. Let's do this, come on. Sakitan ka? Sakit-sakit na boss. Wa pa na apil ang kuan ha. Almonds ha. Mapata sa tunga-tunga, kaya napata sa 1/4. Pero na, 9,000 na. Padong na o wa na. Wa na. Abot na sa Mapata sa lapad. 1/4. Abot na sa 1/4 no. So diri sa Japan kay wala man sila kanang mga bagger para sa naaman. Self-service na siya. Self-service man diri. So tulo kalapad siya guys no. Stocks na na. Nya, mura ka makahilak. Pag guhit boss. Ah? Yes. Kahit kay diri sa Japan kay wala bagger. Self-service lang.
縦の入らないよ。横に入れる。